Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Anya nakita sa ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Usahay tungod sa atong mga kahingawa ug kabalaka sa atong mga inadlaw nga pagpanginabuhi, may kalimot kita nga ang Dios wala magpakabuta og bungol sa atong kahimtang. Ang atong mga pagbasa niini nga Domingo nagpadayag sa makanunayong presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi. Anaa siya uban kanato sa panahon sa kasayon ug sa panahon sa kalisod. Taliwala sa mga unos ug taliwala sa malumo nga tingog ug malinawon nga dagan sa atong kinabuhi. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinumduman ang mga katuyuan sa atong mga masakitong igsuon. Ilabi na ang mga katuyuan nga gipadala nining Santos nga Misa, ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash donors, ug sa atong production crew. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagalaw.
ampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo og amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot si Elias sa usa ka langob ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid at tubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo ug may kusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin miabot ang linog apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo, may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati niini ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang biste, ug migawas siya, ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Pamatiyon ko ang gisangyaw sa Dios sa Ginoo, kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol gayod ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kaniya ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo, ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Ang kaluyog ang kamaturan makatagpo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong modungog gikan sa langit.
Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo. Ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaliwasan diha sa iyang pagkaagian. Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo. Ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, matuod ang giingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo mao'y akong saksi nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig kahudiyo nga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya. Ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Asa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tumura ang sakayan didto na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balud, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila.
ug nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkadjutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, na ako'y nabasa nga istorya sa usa ka tawo ba nga nakasugat usab og grabe nga bagyo diha sa dagat. Base ng uban nakadungog na pud ani nga istorya. So sama manggod kini sa nahitabo ni Pedro ug sa mga tinun-an diha sa ebanghelyo karon. Ang istorya nagkanayon. Taliwala sa grabe nga unos o dagko nga balod. Nagpakita si Jesus sa usa ka tawo. Ug ang maong tawo nakahinumdum dayon sa atong ebanghelyo karon. Busa miingon siya, Ginoo, kung ikaw na palakta ko sa tubig nganha nimo. Miingon ang tawo. Ug si Jesus mitubag, ali diri. Umari ka. Pagkadungog dayon sa tao sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo, sumapa sa istorya, dali-dali dayon siya og sulob sa iyang life jacket. Nya milakaw dayon paingon ni Jesus. Si Jesus mipahiyom ug daw mikatawa ba ngadto sa tao sa dihang nag-abot na silang duha sa taliwala sa mga balod. Nangutana si Jesus sa maong tao, nganong nagduha-duha ka man sa akong pulong? Ang tao kusog nga mitubag, Ginoo, wa baya ko magduha-duha? Si Jesus miingon, nganong naamay life jacket? Ang tao mitubag, kana di ay Ginoo? That is just in case. In case lang ba? End of the story, mga igsoon, no? Daghan nato nga mga Katoliko, Kristiyano karon nagtuo sa Dios. Apan, anaay daghan pud nato nga adunay lain pa nga gisaligan. Kay mao lagi, just in case. Unya unsa man gud ni nga lain nato nga gisaligan gawas sa pagtuo sa Dios? I-enumerate nako pipila lang. Naay anting-anting, naay habak. Ang uban mudangop og quack faith healers. Ang uban magpahimalad dayon o baka horoscope ug uban pa. Just in case. Gamit lang ta ani. Day nakapangutana ko mga igsuon, nganong naata niini? Nganong naatay laing gisaligan? Una og tataw kaayo, kay hadlok ta malunod. Hadlok ta malumos. Mga igsuon, kanus aman ni sugod og kaunlod si Pedro? Di ba? Sa dihang mihunong siya tutok
sa Ginoo. Nya nisugod siya tan-aw ug hatag og focus sa hangin ug sa balod. Diha siya nisugod pagkaunlod, mga igsoon. In short, sa sige nato gunahuna sa atong problema, nga mo na lang gid ato kanunay nga gifokusan o ginaatiman, sa kanunay natong hunahuna sa mga bati nato nga kahimtang, sa mga kasagmuyo sa kinabuhi ba, sa mga kapakyasan sa pipila nato ba, mauni makapalumos nato usahay, imbis atong atubangon og sulbaron pinaagi sa pagtuo sa Ginoo. Pinaagi sa pagtugyan niini ngadto sa Ginoo. Ang uban pud nato gusto ligidayon og milagro. Unahon sa ang milagro, usa motoo. Usa sana kahuyangan nato nganong dunatay laing saligan. Di sa ko motoo, brad or sis, gawas kon mamilagruhan ko. Pero ang gipangayo sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mutuo ug musalig lamang kita sa Dios. Balikon to nako nga punto. Nindot na nga detalye, kanusa nagsugod pagkalunod si Pedro, kung sa dihang too much rata nga mo concentrate sa atong mga kalisdanan, problema, nga usahay di ta kaharong. Diha nawa ang atong focus ngadto sa Ginoo. Kay lahi na ang atong gitagaan o focus. Imbis mo tuo ta niya, naananantay lain na noong gisaligan. Bantay-bantay ta. But ko mutapos sa akong pagpaambit, mga igsuon, mubalik ko sa istorya ba? Ang istorya, dunay kuwang. Wala niya buhata ang gibuhat ni Pedro. Wala siya kasangpit. Ang maong tao nga nag-life jacket, wala siya kasangpit, Ginoo, luwasa ako. Kay ang tao, God, sa maong istorya, nagsalig na lang sa iyang kaugalingon. Nagsalig na lang sa iyang kaugalingong kahibalo. Dako na ka iyang kumpiyansa sa kaugalingon. Kay naa na siya'y life jacket. Mga igsuon, mausa ni atong tan-awon sa kinabuhi ni Pedro, maantigos siya nga misangpit sa Ginoo. Bisan usahay, pakya siya sa pipila ka mga butang. Nakafocus siya sa hangin, sa balod nga dagko. Pero wa siya kalimot, Ginoo, luwasa ako. Di ta malimot, anak. Kay tanawa, sumapas Ebanghelyo, diha-diha, nitabang o giluwas si Pedro sa Ginoo. Nya, mudagan pataglaing life jacket. Nya, muingon pata just in case. So, aritas mga lain natong saligan. Nga tanawa, unsa, kamaayo ang Ginoo. Andang siya, muluwas nato. Diha-diha dayon. So, just in case, saligod sa Ginoo, tuo niya, ayaw na wag tanga. Amen. Manindog ta palihog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak, dili binuhat,
Usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, alang sa atong kaluwasan, ni kanaod siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan aron kapun-an niya ang atong nga kasing-kasing uban sa pagsalig sa iyang anak nga si Jesus. Sa masaligon nga kasing-kasing kita moingon, pamatia kami Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, nga makabaton unta og igong kaisog sa pagsagubang sa mga kalisdanan, sa pagsangyaw sa Kristohanong pagtuo, ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga pangulo, sa panggamhanan, nga pinaagi sa ilang matinud-anong pangalagad sa katawhan, mahatagan nila og kasulbaran ang mga problema sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga nawad-an sa paglaom, tungod sa mga dagkong suliran sa kinabuhi, nga pinaagi sa ilang pagtuo, makalakaw sila ibabaw sa mga kalisdanan, uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio, nga pinaagi sa atong mga pag-ampo o pagsakripisyo, makadayon unta sila sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami Ginoo. Diyos Amahan, ikaw lamang ang among gisaligan. Liguna ang among pagtuo. Luwas sa kami gikan sa mga balud sa pagsulay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo kita nga kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan siya mga kamot. Alang usap kay pagimaya sa ngalan, alang usap sa puslanan sa buk niyang santos. O Dios nga gamhanan, magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tawo sumala sa imong larawan ug gitugyanan ug gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga ginadaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel diha sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, dusa mangahas kita sa pag-ingon. Mga langit
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig suunay. Panagdait. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ka may talawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
I am ever with you. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit mong Amahan, gidawat mo sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa ngalan sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Father Christian James C.J. Mayol, ang kasamtangan nga Archdiocesan Vocation Director diri sa Sugbo. Ngadto sa atong choir, ang Kanta Sugbo Choral. O sa atong mga lectors, mga TV Mass sponsors, benefactors, and GCash donors sa inyong makanunayon nga suporta, o sa atong production crew sa ilapod nga pagduyog pagtabang kanato aron ato nga madala kining santos nga misa dinha kaninyo. Alang ni atong buot nga motabang og mahimong kabahin nining atong misyon, anaa ang among mga address or anaa ang among account name, account number, o ang atong GCash number diha sa inyong mga screen. So, sa makausap pa, daghang kaing salamat, ang Dios magauban og manalangin kaninyo kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.